Ni sila ang week 14 na to nga mga nok bertin ng dagko buyag. Ay! 1 kilo na gid sila kapin. 1.3. So sa kato daing bag-o pa ning dominant guys. Ay mo kalibog is dominant is ako ana siya company name nga nag-develop ani nga mga manuka. Kaon sila pag-ayo guys oh. Dagko kayo. Gamitan gihapon ni nako premium nga feeds. Laki ni all laki no. D109. Pagkapiso ani ito mong color. Oh. So welcome back sa atong YouTube channel. Karong video adlaw is tan-awon ta mo sa atong mga piso which is week 14 na sila karon. Before ta mo adto sa manukan, patanawon ta mo dire sa amo ang feeds nga sudlanan. Importante din ni guys nga naamoy nga nani nga sudlanan no. Inyong i-transfer ang feeds no kay para di mo hungaw. Once maablihan ang sako. Mao ni akong gikuan is ang layer ni namo. Balhin na namo nya. Kaning nasa yellow is sa maintenance namo sa kato ato ang mga dominant species. So napunta dire pagkaon sa atong mga meat type no. Gipalitan ni nako sila until ma-harvest. Ang gasto nako ani 100 mong guro. Hawa bron. Probos ni siya ang sudlanan dili. Then usap po na itong buhaton today is magtimbang ta sa mga pulit. Pila na kahit timbang nila karon sa edad nga week 14. Hapit na ni Molay. Nya, napabutay deliver ani di ay no? June 22 na ay ni avail ani nga usa ka subscriber na to sa Liluan. So, madto na tas manukan. So, nanata dres manukan. Arang-arang kay wala roy uwan. Nya, patanawon di ta mo sa before ta mo lahos day, patanawon ta mo sa aerial shot diri sa manukan. Let's go! So, mao to ang aerial shot nato dire sa atong manukan. Tanawa sila guys. Na dire. Dagko na kayo. Li itorta mo sa ato ang kuan. So ang old nato nga mga manok naka-range siya gyapon perme. No kay bisa akong obserbasyon mas uptick sila gyud range perme ati no. Careful ta dire with the heart. Dire lang tas gawas kay hala kadagko na oy. Ali lab. Tanawa sila lab. Oh my goodness. Di look like na sa ato ang kuan. Sa ato ang oh. So mo na sila karon guys, awadagko na kayo oy. Oh. Sa ato pa imnon sa silag tubig. No na ilang tipasi na horot. Ikaskas nila pag-ayo. Okay ra kay naka-range man po ni sila na. Mao na ni sila sa week 14. Ambot asa nakaros ihead, magtusting ta ninyo og dakop arilas gawas. So mauna ni sila guys, tanawa dire guys. Dagko oy. Oh. Week 14 update. Magtesting tagdakop atong timbangon og pila na ilahang timbang karong kuana. Dira ay. Us dagko abuyag. Awan ta testing random ni ha. Ulo one. Ayay. 1 kilo kapin. 1.2. Oh, 1.2. Random, gamay-gamay ni siya baya. Sa akong kuan. Busog kayo, oh. Busog kusog kayo mga una sila, pilit. Nako pataglain, guys. Na ang laki na to, dako na kayo. Ay! Random. Mas stress ba ni sila guys kung inyong kuptan. Pero sa kanilang usa kay para dili sila mas stress. Magtesting po tag brown. 1 kilo na gid sila kapin. 1.3, hapit 1.9. So, average kilo na gid sila. Mo testing ta og brown katong 109. Testing ta dire. Hi Ate Sai, ale. Gamay man eh.
Dara, ang 102. Gamay ni siya guys. Abot to ni kong kilo. Oh, abot gyapon. Ay, langas. 1 kilo siya. 1.1. 1.1. Murag 1.1. Dagko sila glawas god. So sa katong nagpabok gihapon ani mauna ni sila sa week 14 nga edad no nga mga manok. Very healthy ug active gihapon sila. Na. Nya atong buhaton pa karon is ang katong ato ang meat type nga gipalit ni Sir Agaton atong ibalhin sa atong grower. Tanawan ninyo dagko na pug kay sila guys no. Tanawan ninyo guys ang palibot na to diri na upaw na tungod ani nila mga manuka. Nya ang katotong gihimo nga arranging net successful gid siya, wa gid siya problema. Oh, na-separate na to diri ang na-separate na to diri ang katong first nga flock na to no. Tanawan ninyo ang tanawan ninyo ang katong nang itlog na oh. Nas gawas kita ninyo. Na oh kana mo nang itlog na sa pikas kana sa lubi kanang nasa kana oh. Dagko naman oh, tanawa ring ato nga 14 week 14 pa. Dagko na kay tanan. Healthy kay sila. Oh. Hapit na ni sila muli og itlog. Oh, sa katong ganahan pa mo abel murag napo na lang ang akong ipa-out ani nila. No? Kay the rest is ako na ni silang paitlogon. Ipuli ni sa ato ang mangitlogay diri padong no. Oh. Week 14 update sa ato ang gigrow nga mga pullets. 109 o 102 no. So sa kato daing bag-o pa ning dominant guys ay mo kalibog is dominant is ako ana siya company name nga nagdevelop ani nga mga manuka. Gikan gihapon ni sa base akong research gikan gihapon ni sila sa mga heritage chicken siguro gihapon which is ang ga-develop is si dominant. So itom ang iyang color kanang nana mura siya black astrolorp. Anyang kani mura po siya kanang Rhode Island siguro gi-cross ani niya. Sa akong pagkahibaw aning 102 Rhode Island white o Rhode Island red. Pero di ko sure kung sa purity niya ba kay gi-cross naman nila gi-develop ay jud mo kalibog. Kung ganahan mo og mga layers kani gyud akong ika-suggest ninyo. Layers nga pang free range no. Kay ako mismo nakasuway nako og Rhode Island red gyud no. Mas advantage ni siya in terms sa mga itlog no, labi na sa sizing, magpariha iyang gidak-on nga og itlog no. Raay. So ayo mo kalibog no katong mga subscribers na to nga nag-chat nako nga unsa daw ning dominant kanang wala kay sila kaila ba. Oh, may itlog gyapon ni siya brown, gi-develop gini siya as layer gyud no. Pang layer gini siya. Hybrid ang tawag ani day nila no. Hybrid. Dili ta expert, based na sa ato mga research, sa ato mga amigo sa mga backyard farm diri sa Cebu no. So daghan daing salamat sa nanguha ani Boss Carl sa Medellin. Thank you so much sir sa pag-abil sa ato ang pulit sa katong wala pa kita sa video na mo ni Boss Carl. Tanawan ninyo sa atong YouTube channel o sa atong Facebook no. Naara dito na to gipang-upload ang atong mga video. Natay mga video kada week no. Panghinauto na ko maka-upload og mga video kada week sa para maka-update og malingaw-lingaw og shoutout po di ay sa atong mga OFW nga nagtan-aw diha. Amping mo diha sa laing nasod sir, ma'am no. Oh, by the way naa po day koy coming po delivery sa Karkar. OFW ni siya from Japan po. Tanawan niya ninyo. Kaya akong style is akong i-vlog during delivery no, then farm visit na lang po nako ang ilahang mga yard no para makita na to kung sa ilahang gipambuhi dito. Next na akong delivery is sa Liloan, June 22 pohon. Hopefully mayong panahon ma-deliver na to sila dito no. So napay available na 10 pieces na lang kay ang the rest ako na ning paitlog kay hapit na nimo itlog sila no. Mo week 14 na sa mga pitagyod gamay na lang kuwang. So adto sa tas atong meat type atong itan-awo nato sila kung unsa na ilahang mga naong ro no. Guys oh, dagko na kay 1 month. 1 month pa ni. Oh. Dagko kayo.
Gamitan gihapon ni akong premium nga feeds. Laki ni all laki, no? D109. Pagkapiso ani, ito mo color. Oh. Oh. Base mabalhin din ako sa grower ron sila. Kay daghan naman kaayo akong ibalhin sa grower. Oh. Magtesting ta og kuan timbang akong ibalhin. Possible di are, no? Kung i-check atong grower kay kuan man ni sila. Okay man po na itong grower. Gi-disinfect naman ni pagpamalhin nato sa kuan. So pwede ra ni sila dire para po si Auntie dili magtuwad-tuwad. Tanawa dagko na kayo oh. Oh, pwede ra mo mag-alaga gyud ani guys, no? Yang basila no? Crossbreed sa kuan. Rhode Island, pamaoram sila pero lahi gyud ang dominant, dagko gyud sila oh. So magtesting tag timbang og pila ni tanawan ninyo pila ang ilang timbang. Magtimbang tag usa pila na siya ka gramo. Nadako kayo. Isa langas. $394 ang timbang sa week 4 na to nga kuan nga mga pullets na kanin siya ni timbang nag 394 sa week number 4 no. Nindot kaayo so ato ni ibalhin dito. Ako ibalhin tanawon ta mo. Sad to say di na to sila mabalhin kay walay suga dito. Ako maguni silang gisugan para makakaon sila kagabi ba no. Pag ngon ikabuntag ini kagabi kay kuan siya siga no para makakaon gihapon sila ba. Broiler man mo ni style murag broiler ba. So mo ni siya no nindot kaayo dagko na natay makaon dire unya sa manokan kada ari na to pohon dire sa ato ang yard no. Wala na isira lang, mas stress na sila. So hapon na naghihapon ta sa manukan. So let's eat atong kuan. Patanawon ta mo sa mga week 14. Inigpakaon ako. Tanawa sila magkaon. Mamaw na kay mga on sila. Unahon sa nila natong mga lir og pakaon. O mauni sila ang katong i-generate og mga itlog na to. No? Maning mga morning mga manuka no. So ato silang pakpakanon. Lay sod mo. Nanay feeds. Napa ba di are feeds oh? Oh, mana? Gamay naman ni sila. 40 tahon siguro na eh. Ay nangamatay ani nila god. Oh. Nakakuha ko itlog dre guys oh. Nay usa. Duha ka eggs. So kuha tag duha ka eggs pa. Hapon na. Sigara ni mo itlog sila mga buntag na. Nakuha og duha. Nakakuha na ko dito sa ka tray siguro to. Oh. Manani din arita proceed sa ato ang mga laki nga week 14 kay ako naman gi lahi sila so tagaan sa nato sila itlog iawahi ta to ang week 14 no. Kanon na tong mga piso. Oh, kaon. Dili pa ito ni sudlan kay para kuan daghan sila maka di sila mag-ilog na oh kaon mo na ha. Oh, ang feeds nila 2,000 nga B-Pro no. Oh dagko kayo tanawa na premium kayo 1 month pa mo na tong pakaon nila no. Sirad na ni nato para makaon sila kay ni sila di kay ni sila kailan ako god. Din adto ta sunod sa mga laki. Ang mga laki gibalhin ako diri ganina. Kuan lang nako ipakita. Tuluram ni sila kabuok ko sa tagaag pagkaon. Kaon na sila. Tara ay. Nay usa diri na sagol
Basila ni. Yay. Gikaon mo. Kaon. Kansi ang di mo kaon. Isang tilang tolo akong gilahi. Ay lang tubigan dere. So ari sa grower. Kung naay ganahan day ani no, taas og purity ang kuan ani, Rhode Island. If one sila puro no. Pwede ni pag-upgrade sa inyong native, no? Dominant F1. Kuan week 14, pwede ni nako i-out ninyo. So sunod na to pakano ng ato ang mga kuan. Ato ang mga week 14 nga mga pulit. Kaon sila pag-ayo guys oh. Sa liga na to. Kablaka, kakaora na sila tanan. Sablig lang to dire kay buyag na ni sila mga aon. Gawas oh, sabliga na to. Na lang, kuan to akong ipakaon nila. 4 kilo kapin. Hapit 4 and 3. 4 og 3/4. Kaon na oh. Tara oh. Kaning usa iubos din nato. Week 14 kusuga na mga onoy. Kaon ratanan. Butang na putan nila og tubig. I-restrict sa ilang pagkaon. Gawas na ta. Kaya gipaningot na ta. Napadari oh. Busog na. Dali kini sila mabusog sa pilit pod. Puno na din ilang tiyan. Then butangan na din nato sila og water. No? Atong ipang sabuwag sa ubos, hurot na po dayon, no? Busog na ni sila. Dali nila mag-consume ang pilit. So, grabe kay buyag mga on na itong dominant sana. Busog na kayo na. Nanagko na yung butsi. Napuno dayon, inam dayon na sila tubig. Napay daghan, oh.